Usang patay sa disgrasya dito sa Dakbayan sa Mandaue tali sa motor o usa ka truck. Ang detalye pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes ba, patay kining rider og motorsiklo human nalatayi sa usa ka truck sa may Basak, Mandaue City kaganihang buntag. Ang maong disgrasya nakuhaan pa sa command center sa Mandaue City kung din makita nga mi aksyon og overtake kining rider sa motorsiklo bab apan wa kini mabantayi sa driver sa maong truck gumikan sa blind spot sa iyang sakyanan nalatayan ang rider sa motor nga giilang si Francisco Makilan 46 anyos lumad nga taga barangay Pagsabungan daw sa dunay angkas sa motor ang rider sa maong motorsiklo apan giklaro sa traffic police nga mga sako kinibab duha ka sako sa feeds ang karga sa maong motor daw sa mi protrude kinibab mao kini ang unang naigo sa maong truck nga wa damha nga natumba og apil ang driver ug ang motorsiklo ug didto na nalatayan sa duha ka mga dagkong ligid. Nadala pa sa ospital ang driver nga si Makilan apan gideklara na kini nga dead on arrival. Samtang anaa sa kustudiya sa kapulisan sa Traffic Division ang driver sa truck nga si June Ray Morales Lumad nga taga lungsod sa Liloan. Gibutiag ni Police Senior Master Sergeant Melvin Leones, investigador sa Traffic Division nga miabaga na bab ang operator sa maong truck sa pamilya sa driver nga namatay sa maong aksidente kaganihang buntag. Samtang sa pikas bahin bab sa laing balita ang unang hipos karong hapon gipangunayan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang pag-inspeksyon sa mga border checkpoints nunot ni ining unang adlaw karon sa paghingusog na sa border control sa tibuok probinsya sa Sugbo. Kung kahinumduman mi issue og executive order ang gobernador sa pag-reinstate sa kaniadto niyang hugot nga pagpatuman sa mga border control points gikan sa Cebu City sa mga sakyanan kinibab nga pagawas sa syudad ug padung sa probinsya sa Sugbo. Karong hapon gipangunayan sa gobernador ang pag-inspect una sa boundary sa Cebu City ug sa Talisay City kining sa may barangay San Roque habig sa SRP. Mipahinumdom ni si Garcia sa mga pulis kung kinsa lang katong mga exempted nga mga individuals, mga essential persons nga mamahimong makalusot gawas sa checkpoint. Kahinumduman, may pahibaw ng daan ang Kapitolyo nga sugod kaganiha alas 12:01 kaganihang buntag ipatuman pagbalik ang hugot ng mga checkpoints aron makontrolar ang pagbiyahe pagawas sa mga tao paingon sa probinsya. Daan na sila may pahimangno sa katong mga trabahante nga nagtrabaho dinhi sa Sugbo nga kung pwede ani lang una mupuyo sa syudad ug dili una maglabang-labang paingon sa probinsya. Ang kaning mga exempted nga mga individuals gikinahanglan sab nga mo presentar og mga dokumento sa checkpoints. Gawas sa Talisay mi inspeksyon sab si Garcia ug iyang party sa boundary sa may barangay Subang Dako ug Mabolo kun diin mipahinumdum sab gihapon ni siya sa kapulisan sa unsay angayang buhaton sa checkpoint kung kinsa lang ang mamahimong palutson paingon sa probinsya. Kining maong lakang gihimo kini sa probinsya bab agi og paghingusog sa kampanya kontra COVID-19. Gipasabot ni Garcia nga niadtong Marso hangtod sa katapusan sa Mayo dihang naka-ECQ pa og miimplementar ni ining hugot nga border control dunay kapin sa 100 ka mga kaso nga kumpirmado sa COVID-19 sa probinsya sa Sugbo apan karon nga ni ease out na sa restrictions miabot na sa 800 ang mga kaso sa COVID-19 base sa DOH nga data mao nga gusto sila mohingusog pagbalik sa border control aron makontrolar ang pagkatapa sa sakit. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.